Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa sa kanin. Kay bao mo unsay atong gisaulog ron ang solemnidad sa pagsaka sa langit ni Jesus. Dili pagpasaka ha, pagsaka, ascension. Ang pagpasaka, unsa may term ana, assumption. Si Mama Mary mo gipasaka, si Jesus misaka, kay gikan man siya sa langit. Lingay mong tupad, ing na makasaka ka ng naong ni mo sa langit. Nya, kung murag dili pa kay taangayan nga musaka sa langit mo na sige gitag simba paduol kita ni Hesus kay iya sa tang dadon ngadto sa langit mao kana ang tumong nining atong tanan nga gibuhat dinhi sa simbahan. Iampo nato ang atong mga leader sa simbahan ug sa gobyerno sa tibuok kalibutan nga unta mga ambisyon sad sila nga human sa ilang paggamit sa ilang katungdanan ug mga gahom musaka gid unta sila ngadto sa langit at the end. Ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi pagpamalit ani atong raffle tickets hatagan unta sa Ginoo sa kahigayunan nga masinati nila ang kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. Makagagahom nga Dios, himoa kami nga magmalipayon ug magsadya uban sa pagpasalamat kay ang pagsaka sa langit ni Hesu Kristo imong anak, amo naman nga kadaugan, ug dinha diin nag-una kanamo siya nga among ulo, nagapaabot usab pagdangat kami nga mga bahin sa iyang lawas. Pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Minahal kong Teofilo, sa una kong sulat, gisgutan ko ang tanang butang nga gibuhat o gitudlo ni Jesus, sukad sa pagsugod niya sa iyang buluhaton, hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, gipahimangnuan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tao nga iyang gipili nga mga apostoles. Sulod sa kapatan kaadlaw, human siya mamatay, nagpakita siya kanila sa makadaghan, sa mga paagi nga nagmatuod nga buhi gayud siya. Nakita siya nila ug nakigsulti kanila may tungod sa paghari sa Dios. Ug samtang si Jesus uban pa kanila gitugon niya sila, ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem, hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan, sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan namunyag pinaagi sa tubig, apan pipila na lamang kaadlaw gikan karon bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Sa pagkatigom nila, gipangutana nila si Jesus, Ginoo, tukuron mo ba pag-usab ni ining panahuna ang gingharian sa Israel? Si Jesus mitubag kanila, ang mga panahon ug mga adlaw gilatid ng daan sa pagbuot sa akong amahan. Dili kamo angay magpakasayod kun kanus akini mahitabo. Apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. Human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit, samtang nagtan-aw sila kaniya ug siya wala na nila makita kay gisalipdan man siyag panganod. Samtang nagtutok sila sa langit sa pagkayap ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti nga mitungha pagkalit ug bibarog tupad kanila. Miingon sila, mga taga Galilea, nganong nagbarog man kamo dinhi ug nagsigik hangad sa langit. Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Misa kang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trompeta, alang sa Ginoo. Misa kang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trumpeta, alang sa Ginoo. Kamong tanang mga tao, pamakpak kamo. Singgit kamo ngadto sa Dios,
sa mga singgit sa kalipay. Kayang Ginoo ang labing halangdon, ang katahaan, dakong hari sa tibuok nga kalibutan. Misa ka ang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trumpeta, alang sa Ginoo. Kay hari sa tibuok yuta ang Dios, awiti siyag mga imno sa pagdaig. Maghari ang Dios diha sa kanasuran, magalingkod ang Dios diha sa iyang balaang trono. Misa ka ang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trumpeta, alang sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Og naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu, nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. O ginaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Dugang paniini gipanghinaot ko nga masayran ninyo ang kadako sa iyang gahom nga ania kanato nga nagtuo kaniya. Kining gahuma nga ania kanato mao ang gigamit niya pagbanhaw kang Kristo ug pagpalingkod kaniya sa iyang tuo didto sa langit. Didto naghari si Kristo labaw sa tanang mga hari ug sa mga anaa sa gahom ug sa mga punuan ingon man ang mga kaginuuhan, labaw siya sa tanan bisan unsa pa ang ilang katungdanan niining kalibutana ug sa sunod. Gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo ug alang sa simbahan gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo, ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala
ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea didto sa bungtod nga paadtuan kanila ni Hesus. Og sa ilang pagkakita kaniya gisimba nila siya bisan tuod may pipila kanila nga nagduha-duha. Miduol si Hesus og miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa, panglakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, og himua sila nga akong mga tinun-an, og bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, og sa Espiritu Santo, og tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Og hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining atong Ebanghelyo nag-summarize sa final instruction ni Jesus para sa iyang mga sumusunod. Labi na gyud sa 11 naman lang ni sila. 11 kay namatay mang usa, 11 ka apostoles. Nya na punan man to ni Mateas nahimo na sang 12. Iyang final instructions. Nya diri sa atong unang pagbasa sa unang bahin sad sa Act of the Apostles, gisulti diri ang elaborated instructions ni Jesus para nila. O ang unsa may sentro sa instruction nga panglakaw mo sa tibuok kalibutan, himua ang tanang tao nga akong tinun-an. Panglakaw, himua ang tanang tao nga akong tinun-an, unya bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, nya dayon tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Lingiyay mong tupad ing nakatuman ka ani. Kaning upat ba? Nakatuman ka aning upat? Nagsigi ba kag lakaw sa tibuok kalibutan? Naningkamot ba ka nga ang tanang tao apil sugod sa imong pamilya hangtod sa imong mga silingan mahimong tinun-an ni Hesus? Napabunyaga na ba ang tanang tao sa imong nailhang tao? Nabunyaga na ba? O kaning katapusan, natudluan ba sila sa tanan nga gisugo ni Kristo? Kana mo'y problema. Lingian na sa imong tupad. Unsay paborito ni mong sugo ni Kristo? Sa unsay paborito gyud nimo? Way klaro. Kinsay nakasag-o pa dinhi sa 10 commandments in proper order gikan sa first ngadto sa 10th commandment. Sa kamot. Usa ka buok. Onya, unsaon pagtudlo 10 commandments palandaan din amang gani mo kamao? Unsaon pagtudlo? Unsa may inyong gitudlo kasagaran? Unsaon pag-eskwela, unsaon pag-graduate nga naagyoy honor o karon ting graduation ra baron. Nya unsaon gyud pag pangitag trabaho kanang dako gyud sweldo nga makatukod og balay, maka-stable ka sa imong kuan. Kana na ang mga financial niya, unsaon pagpanguyab, unsaon pagpakig-sex, nga dili ka mabuntis, kana gitudlo nagmaayo. Unsaon pag-sex sa puro laki, unsaon pag-sex sa puro babae, kana gitudlo na sana. Ambot ka ang pari og madre, gitudloan ba sa kaana, no? Unsaon pagpangurakot dihas gobyerno, pangawat ana mga kwarta nga di ka masakpan. Unsaon pag-arrest ang senador.
Daghan kita gitudlo nga balaod ra gyud sa tao pero gikalimtan nato ang balaod sa Ginoo. Ang sugo sa tao hapit tanan atong gimemorize pero ang sugo sa Ginoo dali kay kalimtan. Kani man kung sugo sa Ginoo or the law of God mao man gud ni siya ang supreme law. Parihabag punuan sa kahoy ba? Mo concentrate kag maayog atiman sa sanga, unya naputol na diang punuan. Unsa may mahitabo? Wa to'y kapuslanan ang sige nimo atiman sa sanga o sa mga dahon, wa man nimo bantay nga gigabas na diang punuan. Putol naman di ito. Mahibaw lang ka, nganong nalaya maning dahon nga ako taning gisigihag bubo, ang di malaya nga putol naman ang punuan ana. Ang gitawag nato the trunk law, the supreme law is the divine law. Mao na ingos Kristo tudloi gid ang tanan kay mahug nga way kapuslanan kanang atong Philippine Constitution, kanang United Nations nga Constitution, kanang mga ICC ug unsa pa diha nga mga balaod nga ng World Trade nga balaod mawa nay bili basta ang nagdaan ng maong mga balaura wa nay pagrespeto sa divine law. Kuhaa ang divine law, mukrampled ang tanang human laws. Muna, importante kay para ni Kristo nga tudloi gyud ang tanan sa pagtumas balaod sa Ginoo. Ug unsa man ning balaod sa Ginoo, dili lang pagpalambo sa atong kalinaw, kalipay og kalambuan dinhis sa Pilipinas, dinhis kalibutan. Kining divine law mo pasakani nato ngadto sa langit. Mo nang niingon diri sa atong unang pagbasa, hulata gid ninyo ang Espiritu Santo kay ang gahom sa Espiritu Santo mo'y mutudlo ninyo unsaon gyud nga matuman ang planos Ginoo. Nya sa atong ikaduhang pagbasa giklaro gid na pagsulti nga ang gahom nga nagpasakan ni Hesus ngadto sa langit ug nagpalingkod niya sa tuo sa Dios, maoras ang gahuma ang gihatag ngan hinato. Mo nang nakaingon si San Pablo, hinaot unta, nagampo ko nga masayod mo sa kalapad, kataas ug kadako nining maong gahom nga gihatag nato. Nya unsa mo na pagpalihok ang maong gahom? Kung magtuman tas balaod sa Ginoo. Gilingyan na sa dimong tupad ing na nagsigig lihok imong gahom. Na imong gahom baga sige glihok. Oy, kasagaran nato mahadlok dayos gahom si yawa. Dali kay tang mahadlok sa gahom sa yawa, nalimot ang anaa tay gahom sa Ginoo. Kita ba natay gahom sa Ginoo? Nya mahadlok lang taan ang gahom sa yawa nga inferior man na siya sa gahom sa Ginoo. Nabitang magpa-blessing na kog balay, moingon din, Father, blessingi among balay. Usahay moingon ko, nganong inyong balay blessingan maning karaan maning ignahom? Daghan lagi mig mahibudngan, Father. Ana, daghag mahibudngan. Nako nya inig human akong blessing ug musamot sila kadaghan. Ako'y mabati ani. No napayuban moingon, Father, ang among yuta ba, among ibaligya nya nahibaw-an mo na Father God nga naay gipatay diha, Father, di man mo palit ang mga kuan, Father, kay ilaos ang ipa blessingan. Nako kisa mao na inyong tawag nako kay blessingan to kay naay gipatay diha. O daghan magug kahibudngan, Father. Nako nya ighuman ako blessing og di mawa nang gikahibudngan ninyo. Dili mahalin inyong yuta tungod nako, ako na inyong pasanginlan. May lagmuhog mos kolekta dinhi. Onya karon kay tulo naman kapari ang gipa-blessing, wa man gid mawa. Ni kuha silag tambalan. Naghala didto gawisik-wisik og dugo, gaihaw, ngaway galuto, ngaway mga asin og gihurim-huriman og maayo sa tambalan og nawa ang gikahibudngan. Karon kada nila blessing og mga lugar ang kadtong tambalan mo ilang tawag kundi nas Padersiano kay why effect ngano man kay nalimot ka nga ang gahom sa yawa mo to'y naggigamit atong tambalan unya kay ang yawa ra mo sa igatingog-tingog didto iya dayong giwa ang iyang presensya aron adto nakamutuos tambalan. Ang pasabot lang nako ba
kanang imong makita magtingog-tingog, kanang mga sakit, mga kasakit, apil na ng kamatayon, sayawa man na. Ayaw kahadlok ana. Kay bisag moabot patas kamatayon, mubalik ratag kabanhaw, kay mao lagi to ang gahom sa Espiritu Santo, dili masirad-an sa kamatayon, mubalik ra na pagsaka og mulahos pagina ngadto sa langit. Ay kahadlok. Ngilingyan na sa dimong tupad. Ingna, basig karong gabi na kamamatay. Ingna ba? Nabasig karong gabi na kamamatay. Nya, mangutana mo na siya nimo, unyag matinuod na, unsa may akong buhaton, kinahanglang mo palit ka karon og raffle ticket. Palit yung raffle ticket karong adlaw. Kay naidaghan kay naninda dias gawas. Nganong raffle ticket may solusyon og mamatay ka karon kay kanang imong kwarta di na nimo madaas langit. Pero inigpalit nimo raffle ticket ni tabang ka sa simbahan, kanang imong gibuhat nga pagtabang sa simbahan mao nay makapahiusa nimo ni Kristo kinsa mao ang simbahan. Ang lawas ni Kristo mao ang simbahan. Nya kay doon naman kay gibuhat nga maayo sa lawas ni Kristo, dili kanya balibaran dito sa iyang gingharian. Ngilingay mong tupad, ingna sakto. Ingna di na kuron maniud to og manihapon, ako na ning ipalit og raffle ticket. No, ana. Kay manihapon ka, maniud to ka, mamatay ra man gyapon ka. Mamatay ra man gyapon. Unya, makapalangit na nimong imong gikaon, dili. Pero di ka mukaon karong Domingo ha. Unya ang imong budget imong ipalit og raffle ticket, pastilan. Mamatay ka ugma. Apan ritso kas langit. Kay maunay paglihok sa gahom. Pila na may atong halin ticket, gamay pag na. Niabot nag 12,520 ang atong halin. Oh, pakpak. Unya ang atong pledges katong one-stop challenge niabot nag 93 ka one-stop challenge katong tag 20,000 nya 18 pa ang narimit, 75 pang wapa marimit. Salamat kayo ninyo ani. Ug naa pa gyud koy gamay i-announce ninyo nga magpasalamat ko, di ba atong few weeks or last week ba to ni-announce ko nga nag 5-day allowance na lang midinhi kaming mga 40 plus nga mga staff, including myself, kay di na paigo ang atong kolekta sa among expenses. Mo nang amo na lang gi 5-day allowance. Thanks be to God, na positive ang atong operating expense income ni atong niaging simana, makatilaw na sad mig 7-day allowance. Salamat. Diba ko inyo ra gipunag jutay ang inyong gihog sa kolekta. Pun ipagyog dako-dako. Ano bang hog sa sibot ba? Usahay man gud ka kanilang ni ang G sa kong ihog ana. Nya pagkadungog tingali ninyo nga nag 5-day allowance lami, basig imong gi 20. Ana, nya kadto sa mo 50 kong ihog, basig imong gi 100 na positive in town mi. Karon pun ipagid ninyo. Kay makamo nay makapahimo ninyong langit. Oh. Muna, ang balaod ni Kristo, ang balaod sa simbahan, akong tagaan mo og foundational laws nga mao'y atong timan-an. Aron inig-apply nato sa tanang balaod sa kalibutan, maligal man o moral laws sa kalibutan, mahimog yung epektibo. Unsa may unang supreme law, the law of love. Mag-impose gani kag balaod out of anger or pride, wa gani kapuslanan. Nganong gigukod man si Senador Bato de la Rosa pag-abot niya didto sa Senate, kay ilag yung ipamugos nga i-arrest siya bisag way warrant of arrest. Why klarong warrant of arrest? Pero nganong ipa-arrest man gid siya kay dunay naglagot niya. Naglagot niya
nganong naa siya sa Senado, naglagot niya tungod kay nakakontribute siya dako kaayo nganong nisikat ang mga Duterte sa ilang war on drugs. Ana. So balaod gyapon na nga i-arrest siya pero out of anger and pride and selfishness. Mao taw tong nagma siya. Matod pa ni bagong Senate President Alan Cayetano, kinahanglan pag yun ninyong gukoron ang senador og naagin mo arrest warrant. Giari na lang unta ninyo sa among session hall. I-welcome mo namo oy. I-welcome mo namo, di na kinahanglang maginukdanay pata. Og doon na pagilaing tumong kuno ato, dili pasudlon gyud sa Senado si Senador Bato kay makabutar siya para pag-change sa leadership sa majority dito sa Senado. Og nakalahos man mao na ang nahitabo karon. Ikaduha nga supreme law, the law of truth. Mag-apply tag balaod nga bakakon kay tastanan. Kunuhay kitay balaod pero bakakon kaayo, maway kapuslanan ang imong balaod nga gigamit. Kumusta man ang nag-impeach, na-impeach naman sa Congress ang atong Vice Presidente, kanang mga congressmen nga ni-impeach sa atong Vice Presidente, matinud-ano na bakakon. Tubag. Kusga. Purting bakakuna. Ngano man. Wa gani sila ka sulbad sa flood control nga scam, wa gani sila ka sulbad sa nangawang kwarta sa PhilHealth, sa DepEd, sa unprogram funds nga kadtong Maharlika funds pagyod, kadto pagyong atong gold nga nawagtang gibaligya nga trillions na siya, daghan kayo mga testimonya ana, wa gay sila kasulbad, kunuhay mo sulbad sila sa kaso nga gi-accuse nila sa Vice Presidente nya, ila pagyong i-impeach kay maunay kasulbaran sa problema sa atong nasod, bakakon sila, di na tinuod nga ang pag-impeach sa Vice Presidente makasulbad dining atong krisis sa ekonomiya, krisis sa moralidad, krisis sa legality, krisis sa atong relasyon sa atong nasod. Di na kasulbad, pamakak na, di na tinuod. Pero kining maguba atong sound system, tinuod na. Na kining atong sounds karon ilisana na gini kay 163 years na ning ato diring atong unsay nga ana sa titawag anang Dias Loyo kanang sa titawag na brad mixer o option na kanang 163 years di ka na mukoto igsagit nimo so magpalit niya tag mahal-mahal ha or bag-o dako-dako ay tawag ho sa kulita. Kaya mag-ana mo kadaghan ang sobra nato sa ato operating expenses, makapalit-palit kita. Ay palitan lang ng mga raffle tickets dahil makapalit ag bag-o ana nga sounds din ani mo karaat. Ana ha. Nya ang ikatulo nga supreme law nga akong ipaambit ninyo, the law of wisdom. Unsa man ang the law of wisdom? Kana bang makahibaw ka unsay gustos Ginoo? Lahi na siya sa law of knowledge. Ang law of knowledge is limited. The law of wisdom is to know the whole truth. Dili na nakinahanglang eskwelahan ang wisdom. Mo na sila si St. Peter, sila mga kauban, mga unang mga apostoles. Wa to sila mga eskwela, pero kahibaw sila mga panghitabo gani na memorize nila ang Biblia bisag wa sila mo eskwela. Inilalis nila sa mga Hudiyo, lupigon ang mga Hudiyo sa lantugi bisag mga professional to sila, bisag mga lawyers, ngano man naaman sila wisdom to know the will of God. Kana bitang pag-uyab-uyab, unsa may gamitan nimo wisdom? Law of love man no? Law of love. Kana bang manguyab ka ba? Kanang maibog ka.
Tungod man na sa law of love. Lingay mo to pa din na nakasuway na kang na in love. Ing na ba? Ing na nakasuway na ka? Ako, kadaghan na gyud, sobra na tingali ka 50 ko na in love. Pero dunay pagbati nga dapat nimo itemper aron dili ka mahimong makasasala. Ang wisdom mutudlo na nimo sa boundary asa ra ka kutob aron dili ka kasala. Pero ang knowledge, pataka lang ng knowledge. Isa pagkundom, okay ra na. Insa niya sala man ang sex without marriage. Kanang way kasal niya makig-sex ka. Tuo kada di na tinuod. Basta di lang ka mamabdos mo na importante. Mao man ang knowledge. Insa unyag mamabdos ko mabuslot ang kondom, ay naay abortion, abortion. Kumo na kay ng abortion. Knowledge gyapon na. Pero ang wisdom yun, kadako ang nagsala, mupatay ko kag tao. Basta di lang ka masakpan, legal naman sa ng abortion. Good. Ana. Isa nga nung magminyo ko, bati kayong minyo. Muminyo ka, makapag palang kagbuangon ka istanan. May papuyo-puyo na lang. Kaya aron, og di yun magkasinabot, pilara may pagbuwag. Knowledge na, pero ang wisdom mo ingon, kaya ang pamilya, mao ginay sukaranan sa kinabuhi. Malusno ang atong kinabuhi, basta di ta mabilong sa pamilya. Wisdom na siya. Nakaron, kinsa may nagamit og wisdom sa ilang paggamit sa atong balaod sa Pilipinas, sa atong Philippine Constitution. Ang mga Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group. Ang nagsupak-supak sa atong balaod sa Pilipinas, mo'y hinungdan nganong nalusno atong ekonomiya, nganong nagkagubot sa Senado, nganong nagkagubot atong katilingban. Kay gigamit nila ang atong balaod sa ilang kaugalingong interest. Gibend the law nila. Wisdom tells us, you cannot bend the law. That is injustice. Pero ang knowledge, may ngorgan na, no, we can bend the law. Sige, bauga ko nun ang imong liog. Ang law sa liog, straight man. Bauga. Pwede ra? Pwede man, pero magkalisod ka. Magduko naman ka. Kaning ato sang likod, straight man eh. Bauga. Kanang imong naong, hapit na muhawak si yuta. Yadin adyo ka katulid. Pwede? Pwede man, pero maglisod ka. Muna, kamong mga magbabalaod nga mo ingon, let us bend the law. Nya kamo pagigakupotros atong dagkong katungdanan, maunang nagkalisod na taron because you bend the law. Nagkalisod ta. Law must be straight, must be stable, must be just. Justice is not flexible. It is straightforward. Justice. Mao na ang wisdom. Manindog na ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, yang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, di anak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong. Mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, nakasalangit o nagalingkod sa tuo sa Dios na Amahan, makagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, magampo kita nga masaligon ngadto sa Ginoo kay iya mantang mga anak ug mga binunyagan. Muingon kita, nabanhawng Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nabanhawng Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo.
nga ang simbahan lukop sa tibuok kalibutan, ginayahan sa Espiritu, nga gisaad sa gihimayang Kristo, musaksi kang Kristo ug sa iyang mensahe, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Nga ang tanan nga gisangunan sa pagmando, dinasig sa Espiritu ni Kristo, mangulo uban ang kaalam ug kaligdong, diha sa diwa sa gugma ug sa pagserbisyo, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Nga ang mga kabos ug ang mga huyang, sila nga nasagmuyo og nawadag paglaom, dadon sa Espiritu sa gihimayang Kristo, ngadto sa katawhan nga anda mutabang kanila, aron makabarog sila sa ilang mga katungod, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Nga ang matag usa kanato dinhi sa atong parokya, matinud-anong musaksi ug mahimong mensahero sa kang Kristong kalipay, paglaom ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampusod ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Nga ang mga nangamatay, makadayuna sa langitnong puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Nabanhaw Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Makagagahom og langit nung hari og amahan, dawata kining among mga pagampo nga among gituboy nganha kanimo dihas gugmag pagtuo pinaagi sa nabanhawng Ginoo nga si Jesucristo among manunubos. Amen. Salamatan ka karon o among Diyos, kay gigasahan mo kami ng Kristo Jesus, ang imong anak sa kahangturan, dahil mo mamunga sa karon, mudli og hingpit
igsuon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimayad sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami karon ining sakripisyo sa mahimayaong pagsaka sa langit sa imong anak. Itugot nga pinaagi ni ining mga santos nga buhat sa misa, mabayaw kami nganha sa mga kalipay sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amen ang bayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang Ginoong Hesus hari sa himaya mananaog sa sala ug sa kamatayon samtang nagtan-aw ang mga anghel misaka karong adlaw nganha sa kahitasan sa langit. Siya mao ang magpapataliwala sa Dios ug sa tao, ang maghuhukom sa kalibutan ug ang Ginoo sa kagahuman, dili aron mobiya siya sa among pagkaubos kundili aron kami nga mga bahin sa iyang lawas musalig nga makadangat usab nganha diin naguna siya nga among ulo og sinugdanan. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw sila sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Matag kaunamo, nililingpan, ug matag inom, gikan sa kalis, nagmantala kami, Ginoo, sa imong kamatayon, hangtod nga ikaw Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagakom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namong anak sa mga langit, pagdahay unang imong ngalan, muabot ka na ako.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasa kanino. Ipakita nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko ang inyong kalawat kanimo, apan ipamulang lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Masasama, sumilang ang diwa.
Magampo kita. Nga kagagahom ug tunhay nga Dios, nagtugot ikaw kanamo nga niya pa sa kalibutan, sa pag-ambit sa mga butang nga Dios nun, itugot nga makasunod kami kang Kristo uban sa gugma, nganha sa kinabuhi nga walay katapusan, diin siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nung gahom. Nga mulihok rani kung ato gyung unahon pagtuman ang supreme law of God. Labi na gyud ang law of love, law of truth, and law of wisdom. So atong tawagon ron ang ato mga children, arimos atubangan kay atong ihatag ang special blessing. Children 10 years old and below. Atong pasalamatan sad ang nialagad nato karon diha sa gawas ang atong mga barangay tanod, atong mga PIMAG, atong Eucharistic lay ministers, atong mga ushers and usherettes, love offering assistants, ang atong IT, parish personnel, ang atong mga sacristans, lectors, salmista, ang atong choir, ang LL Leon Choir, o ang atong mga mihimo sa formal offerings kaganiha, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, nga sila si Mr. Angelito o Mrs. Criselda, Momo, and family. Kanilang tanan, masipang pakpak pasalamat. Ato na karong i-extend ang atong mga kamot ngadto sa atong mga children. Langit nung Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadaig kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos, gibindisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kining kabataan ug bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog, diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nag-alima kanila, ilabi na gayod ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Amen. Amahan namo, nakasalangit, agdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, mayroon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, pagdili mo kami tugyan sa pagsalay, hinunoa luwas sa kami sa lautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kami mga kasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Santiago Apostol, Iampo mo kami. ato pakpakan ato mga children, salamat sa pagsimba. Balik na mo sa inyong gilingkuran. Nga ato sang pasalamatan sa pag-usab ang namalit nato og mga raffle tickets. Nga padayon tang mamalit og mamaligya og raffle tickets. Kita mga parokyano online og atong mga territorial parishioners. Unsaon pagpalit og raffle tickets? Una, diha sa gawa sa atong simbahan o sa atong opisina, makapalit mo og tickets. Pwede sad mo mamalit sa atong mga nagsuroy-suroy karon nga mga agents, mga trusted persons. Siguro alang yun nga ang namaligya, kasaligan og naong. Wagay kay salig, lahos lang diri simbahan.
Nya pwede sad sa ipaagi ninyo sa atong bank accounts, GCash accounts, sa atong kwarta padala. Tanawa lang ning atong screen kay mauna siya ay mga official persons accounts and contact numbers. Wa gani dinhi sa atong gi-flash, ayaw mo paggamit aron dili masaag. Salamat kaayo. Ang atong confirmation karong July 17. Unya July 10 ang deadline sa pag-register sa mga konfirmahanan 12 years old pataas kana mga nabunyaga na. Ang atong mass wedding kuwangan patagdaghan kay couples nga 50 pa kapin ang kuwang to complete sa 163. Karon raning May 31 ang atong deadline, so pa-register na dayon mo sa atong opisina o sa ato dihang in charge sa mass wedding. Ang atong catechesis sa mga bata nagpadayon Lunes ngadto Biyernes dinhi sa simbahan alas 3:30 sa hapon hangtod alas 5 nya alas 6 sa gabi. Lunes ngadto sa Sabado ang atong Flores de Mayo nya sa adlawng Domingo ang Flores isod nato sa alas 3 nga misa. Ang Children's Congress nato pagahimuon sa sa May 26 nya ang atong Santa Cruzan o nya sa May 30. Kining Santa Cruzan mao ni ang atong fundraising para atong gasto sa atong mga Children's Congress, manghatag-tag mga school supplies o sa mga pagkaon o uban pa nga gamitonon apil na sad sa Day of Santa Cruzan. So kamong duolon sa atong mga PPC o sa youth nga himuon mo mga sagala, mga rayna-rayna, ayaw mo pagbalibad ha. Yang sagaran bang balibad, wa man mi kwarta, ana kay naama mo i-donate. Ayaw, ibaligya inyong balay. Kanang inyong mga cellphone, sana mga TV, mga refrigerator, ibaligya aron inyong ikadonate. Ibalik raman sa nas Ginoo ninyo 100-fold pagyod. So kung usa ka balay inyong gibaligya para mo makagasto aning makadonate mo, balikan mo og 100 ka balay. Oh, di mo tuwa na, bahala na mo diya. Nakahuma na sa taglaing duha ka balay sa atong DPR, 32 na kabalay ang atong nahimo out of 80 nga atong target. Og ang ika-31 mao ni ang una ayang balay nga naguba, nya karon mao na nang ilang gubunon nga balay. Arang-arang nagjutay. Nya ang ika-32 mao na ang ilang naguban sa ilang balay pagbaha, nya karon mao na sa naibahaonon. Nindot na. So pakpakan nato ang mga nagtrabaho sa mga balay og ang muhalad pa para pabalay. Unya nakapasalamat naman ko atong inyong pagdako-dako sa inyong paghatag sa atong mga kolekta o sa inyong mga love offerings. Ang ato dihang mga projects nga naguna para aning ato karong raffle tickets mao ang atong bell tower, unya ang atong adoration chapel o ang atong bag-ong CR. Ang target nato ana nga inigpista unta nato sa July ma-in place na sila. Ambot lang kaha kung makaya ba. Pero ang atong bell tower ay mo kahibo nga wa na tay motingog nga kampana karong pila ka adlaw moabot kay kuan na dila dito, i-install na niya, kuan man usa, i-dismantle man usa nang gibutangan aron na kanaganing mapurma sa tong laing sabunganan na, ang bag-ong sabunganan. So mahilom nagkadiyot ay mo kaibong ha. Mangadji lang yapon tas Angelos og sa 8 PM nga pagampo, bahala wa nay mo bagting nga kampana. Mobalik ra mo nagbagting basta buhi pa mo makadungog ra mo ana. Ha? Nya padayon mo og suporta sa atong social media platforms duha ra gid kabuok kaning YouTube channel nga Padre Siano Ubod doon na ni 291,000 ka subscribers. Salamat kayo. Padayon lang mo view, like, share, subscribe every day. Dako kay tag matabang ani sa pagsabwag sa maing balita. Unya ang ato sad nga official Facebook page, ikaduha na tong platform mao ang
Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Kanila'y sunda aron dili mo mga saag sa mga scammers. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaw sa kaninyo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Malupit purihin siya, at ating imunyang awitan siya. Pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, at siyang sa mundo'y umuhos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at tala siya'y parangalan. Ating patibang pag-ibig ng Diyos sa tanan, sa tanan. Ating pag-ibig, pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah,